Recording. Yay! Okay, sumara to. Ay, good evening ladies and gentlemen. Hi, mayang gabi ka natin tanan. Welcome sa laing edisyon sa atong Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok. And di na po mi live, recorded na sad mi, kaya nanang po ko sa opisina, nakapanahon kadyot. So, nami gamay lang sa 30 minutes lang. Ito po si Bernie Bitok-Bitok o kauban ako sa akong atubangan si Juanito, my photographer. Hello, mic check. Yo, yo. Arang gamay itong microphone. Palit ra kog mahalon nga microphone. Hello sa tanan mayong gabi all over the world. Sa tanan mga naminaw karon online, naminaw sa Strong Radio 90.3 kung first time ninyo maayong adlaw kanang tanan. Again, ang atong schedule now is 8:30 to 9:30 gugmang gihak dayon 9:30 to 10 mo din ang atong Strong Late Night to. Kung asa istoryahan nato ang mga different na mga sabay term ni mga different issues or mga family related, relationship, sex, anything, walay politika, pakatawa lang, real talk. And basahon sa nako ni mga pipilapon nga mga nag-PM nako para just in case na atong matagaan o gapagtagad. But ang gusto nako nga topic for tonight, Juanito. Yo, sama na. Again, si Juanito day akong official photographer bisag asa. That's why nindot akong mga tanan akong mga photos bisag asa ko padulong kay tungod na ni Juanito. Ang iyang Facebook is one photo. Di tungod na sa camera kay. Sa camera din na? Dili na sa kwan. Dili na sa camera. Ha? Tama na yung mata. One photo mo na akong kwan. Ang ako lang naisingit gamay kanisi akong photographer si one photo. He's more on the emotions, no? Ang iyang mga photos more on makita nimo sa mga expressions at anything. So again, ang iyang Facebook one photo JUAN PHOTO. Okay. Right now. Yeah. Issue kay karon ang video ni Nas Daily. Uy, kanina kita to na topic lagi ba? Kinatong topic karon Nas Daily. Paki-review ba di ba well ilagya pong video ang ilang pagbulag himo gyud pong content. So wate mabuhat ilaha man na. So like I said, ang ilang giistoryahan, ladies and gentlemen, no? Kuan. Nagbulag sila sa akong pagsabot tama ba ko sa kay wakay ko na sa last part. Nagbulag okay man sila, lingaw man sila, pareha sila content creator. Nindot man kaya lang tungod sa kabisi ni Nas ba yung name? Nas, di ba? Tama ba? Oy, mga supporting dia sa likod. Muna tawag siya kay Kwan man. Nas man dia, di ba? Muna yung name, di ba? Si Nas. Mo bitaw gitawag siyang Nas Daily kay Nas. Tama ba? Anyway, di ba nagtukod siya og iyang kay in fairness kabulo po ko siyang story nga from rags to gihapon ni siya, di ba? Kanang walang-wala anton niya ni sikat ana tungod siyang 1-minute video. Tamo nang naila po niya ning babae, nagkay pare sila gusto, anything. So okay lang love story. Eventually lang because tungod kay nagkadako po ng Nas Daily, gatukod mo na sila company. Sa akong pagsabot ni, please correct me if I'm wrong, Juanito. Niabot sa punto nga feeling sa babae sa iyang girlfriend, burag kanang na boring. Parang na bored siya. Tama ba na bored siya? Yo, wala ko nakakita sa video pa. Mo ning baba, si Nas Daily mo ni si Noser Yasin. No, tama? Israeli vlogger. Lagi tama. So lagi sa akong pagsabot, tama mo ko binong nga ang girlfriend feeling niya burag dili na siya parang na boring siya kay burag na focus kayo si Nas sa iyang craft, sa iyang career, ba? So feeling niya brag taken for granted ang girl, feeling niya brag di na siya part, brag na bored na siya. And I think feeling nako brag ang feeling nako ang girlfriend man gud brag kailangan sa pikog attention kay girlfriend ba ko diri. Moya kong pagsabot which is really ga-exist po ni siya labi na ko naka sa edad na kanang bitang kanang naka sa momentum bitaw sa imong career. Like for example, kung sa man imong kurso karon or sa imong gitrabaho karon murag something nga kailangan gyud ka nakasapik nga pakitang gilas ka kay ana so piso pasaka ka. So sometimes na nakay malimtan o na nakay ma-overlook kay for the longest time baya
dili man ni pwede nga sige lang tag love ani. Nabi tay mga bayro nun, di biya pwede nga moadto ka sa kuryente nga ayo magbayad mi og kuan kuryente. Pangyuan sa pangyuan mabi kay grabe mo gud akong love sa akong partner. Natali ano nga nami discount, sa mong discount kay grabe akong love sa akong wife. Uy, sana all. Nisokad wala ko nag-cheat sa akong wife so na ko 50% discount. Dapat no. Priority na ko akong girlfriend. I love her. So please give me discount. Or tagay mig GC worth 2,000. So muna itong istoryahan. Which ako kinda nakarelate sa kuha ni gamay na between career and love life. Ikaw ba karon sa imong stage 1 ito sa mga napaba ka sa kanang paana pag yun pa Amot, pasword. pasaka pa ba ka o paano pa ba ka pero napaba ka karon sa momentum nga kuan pag yun ko kanang I don't know, murag ang sa kuha kay di naman ko murag gina-disregard na akong career ba kay more priority na ko sa kwan. tungod ba na kay nana kay anak. Oh, una na mo kay family good. So kibali mo ron na usab na no ang diversion no. Lahi ang atong istoryahan. Pero nagyapon ko ko sa part or sa track nga gakon pa mo sa career no pero di na gyud siya kanang sa una nga. So kung Dili ko- karon so dili sa ko- imong stage karon, you are pila edad nimo karon? 33. Pero sa bagay 33 naman sa Lika, Brad. Tapos you are pila ka years ka married? Mag 3 years. Tarong kay maawayan 3 kasi mga asawa. Mag 3 years na. Mag 3 years ka nga married, di ba? So in fairness, kung karon ka pangutan ng career versus kuan kanang imong family, siyempre na naman kay anak. So na nagita sa stage karon nga diri jud ta sa atong medyo Kung family. asa mga kwarta, di na mag-matter ang kan. Murag tagyapon kanin graduate ba or college pa ka ba? Like kani akong nakay dream lugar nga kani gyud akong gikuan bay pangandoy kani may mo ko engineer. Tama. Pag graduate nimo, bahala lagi bisag unsa ka trabaho sir, makasunod lang ko sir, makakwarta lang ko, di ba? Ana gyapon ang dating mo. Tama, anang dating, no? But way back, now I realize, pare-pareho mo guminiwan nito nga, kami, ang mong girlfriend, uyab pa namon niya mong mga asawa, sige yung uban. College Diba? pa. College pa. So, naitabo sa ato, lele, mo tag love story, na mag-iuban nga, haya pa nakauyab pag sa pagting trabaho na. Kita, nauyab na to itong mga asawa, college pa tadaan. College. So, everyday halos mag-uban. Mo pagaling pag-uban, paghatod, mag-text dayon nga, miss yun eh. Ano na. So, grabe yun, as in daily yun nga, Daily. halos, now, nung nagkatrabaho na, ako lang niya, ako una, sa ako lang daan. Medyo nauna man ko gamay. Kaya mo bitang wa ko nakatiwas akong engineering. Kay nagdancer man sa ABS-CBN. So nung nagdancer na, nag-DJ na, nakatilaw na og sweldo. Once makatilaw na kag sweldo, Brad. Kana. Ang akong that time di pa miminyo, pero akong mother-in-law, sige ingon na tiwasag yun na imong pag-engineering. Kaya akong gitiwas, kuan raman, computer, electronics, technology raman. BS, IT raman. Pero dili yun ang engineering, wala ko nitiwas. Pero kung makatilaw na kag-sweldo, mo sana delikado. Makatilaw na kag-sweldo, so anong miskwila awang ko nga na may sweldo? Naka-experience ko kinana nag-Jollibee ako. Nakakuro ka. Oh, before college, second year something. Pag tilaw na ko kuan ano ko mas okay man di na lang mo skwela bay. Pero siyempre naman nang ibabaw man gid ang kuan lahi ra gid ang naay kuan gi-graduatean so. Graduatean, di ba? Tipos siya bugas. Ang imong confidence, di ba? Lahi ra pod, no? Pero majority sa mga crew nga batch na ko or kauban ako ato sa Jollibee. Nangundag yung eskwela kay nanam sa kita. Yan. So, mo na critical dia. Basta makatilaw lagi mga first, especially kanang mga first time graduate? nga makakuan. First time. Tama. First time makatrabaho kana. Kana. Makatilaw ka, bro. Makatilaw. Di pa kayo pang manager ba? Now, karon nung ang nakakuan pagod sa ko kay nakatrabaho pag yun ko plus burag padulong to di ba famous biya ka kay DJ biya. Ah. Tapos
unsa ra ba ta sa college taw? Di ba ta ingon nga crush ng bayan. So di gyud kaanad anang naay mang regards daghan or naay maka-appreciate daghan. I don't know lang sa akong pagka-dancer sa una pero di mong gyapon. Bulingit ra ba kay Kada mo tumbling day, wala mo syagit. Wala. Mo wala na tinanawan sa akong asawa ron. So mo nang pag-DJ na nako, di ba daghan ay mag-appreciate kay DJ biya ka. Bisa pag akong lawas mo ra kog caveman sa una nga buhok nimo baga kayo, dako kay ko nga tao. Sa ngalan nga DJ ka, kung adto kay mga barangay, murag yung ka og kini. Kuyaw kayo, artista. Artistahin ang dating. So mo tong pag-soar sa akong one. Kanang career, famous kay ka, Bernie Bitok-Bitok, ano. Then mo to. Eventually, nakalimot na yung naday ko'y long time girlfriend. Niabot to sa time na kanabang, ay kadyon lang. Bro, okay diha, bro, dagan po yung mga chicks ha. Okay na, dagan kayo mag-appreciate sa imo. Ana bitaw? So kana nga time, grabe na, focus na. Di ba halos, galisod na kay Migdo, nisunod akong wife kay katrabaho naman po din siya ato later. Pero halos di namin magkita. Weekend na lang, or sometimes after office, tapos kapoy tanan, tapos niabot pa to sa ana gid ang mga dating ba. Routine na lagi. Routine pa, nakuratan pa ka sa nature sa imong trabaho. Baringan na gid ang dating ba. Which ako balik ta sa problema ni Nas. Nagi sometimes ana bay. Nagi na parts sa imong life. Na ma-focus ka sa imong Ma-focus gyud ka sa imong career. Tinod. Ako na-experience kaya po ginana. Though, I don't know kung sako si Emily mag nag-remind nakakuha na ka ba uy sa mong kawan di na kita kakita no. Happy kay kasi mong work ka di ba siya actually ka nang gidirect bitog ingon pero drag kuan siya ba lingaw na lagi ka diya to sa ABS pa syempre bebe to mag TV sa asa mag-shoot makita pa sa mga post nga lingaw kay ka tapos kana mag-post ka tapos something nga magano ba nga supposed to be kita tanaduha di ron ana nga resort or ana nga place. But unfortunately, you were happy. Nakadiya happy kay ka. Pero nganong dili naman ko part sa happiness. Pero nana kay feeling ngay nga na. Nana. Mag-remind lang ko niya ba. So, happy na kay ka diya. Ningaw na kay ka. Tama then, katama ko nga time kay Marag. Ano ko sa ABS na ba to? Basta ka lang nakaingon yun siya sa ko nga. Happy na kay ka diya. Then, katong nga time is wala pa siya work. Yan. Wala siya gina-divert yung kwan ba. Nasa na yung nga, ikaw na trabaho, tayo mong partner, wala trabaho. Sige, tapos sige siya tanaw sa cellphone, sige text ba? Yasa naman. Pag reply, mo bitaw na iba na mag-away, mo text lang, tadi din makareply mga pila ka minutes, kay, busy kayo, di ka reply. For example, kumusta? Bisan lang mga 30 minutes siguro. Nag-lunch na ka, alas 12 siya nag-text, alauna na ka naka-reply. Sorry kayo, kinagpan pa may, ako kayo ng away ba? Grabe. Ganina ra ko nag-text, karon gyud ka nag-reply, busy kaya. Sinailayan ka busy dia. Pero na ba ka nang, usually makita niya nga nailayan mga tao na po imong na-meet. Kana. Mo nang crucial, no? Well, in fairness naman kay Nas, pareha matana sila og ano? Pareha matana sila og pero vlogger po ng girl, di ba? O baka diligid sila dungan? Di ba kauban sila sa Nas Daily? Lagi. Mo sa kung yun na. Or maybe... Sorry, dili mo ko followers sa Nas Daily. So kada itong nagka-issue bitaw nga gikuan yang Philippines. Tato artist, dili? Dili, nato is something ay ko Nas Daily ba to? Basta na something about sa Philippines? Dili Nas Daily. Ito nga. Sorry. Ang iyang issue sa pinakauna niyang Nas Daily nga issue sa Philippines katumang kang tattoo artist. Si Wangod? Nga tong ana bro gigamit ra daw bro nireklamo ang gon. But anyway, so like I said, nalagi nay part nagi mga stages sa usa ka tawo babae man or lalaki. Nga naginay part nga nga mo na nga mga period. Mabiyaan gid nimo kay. Pero ako feeling na ako mga early 20s na ako. Mo gito nga mga time mga nawang career yun ni kay bihira ra ni pero mo ni ako nga time kay kung akong kunon ang momentum
Mawala ka. So alabang paspas kayo ko ato, paspas, nahimo kong host, nahimo kong mga endorser. I was the first ever talent sa Cagayan de Oro nga gikuha gyud og national. Katong akong Magic Sarap. That was my first time gyud ni sir nahitabo nga ang usa ka local gipadala. Ako'y naka-experience og kanang ingani day ang ganang mga kuan bay mga pang-national na mga shoot. Sana all. Ana, first time ako gito ba nga sus grabe ka pa. Actually nagaling ko yung supposed to be vlog ana. Jumbokers pa ko bro nasa YouTube ako nabutang. Tapos kapila to na ulit ba nga nausot to nga mangwa og mga local artist. I was the first time do dili ako tana ang first. Supposed to be una man sa ako silang Nicole Abbas. Pero ako yung una nga naka-experience tapos nahitabo pa gyud ako ang una pag nga talent nga nabutang sa tulo ka department, nasa radio, nasa production, napagyud ko sa news. So grabe gito nga momentum pero mo lagi dito na po dayon po ang the other success nga side na po tong the darkest times of my life. Nga nahitabo po sa ako lagi nga na shaky, medyo kitang tanan mo agi nga proseso. Pero kung naa kay supportive nga partner, makaon magyapon na That's why my theory, brother. That's why bito na uban mga artista nga kung pareha sila alpha, pareha sila sikat. Kasagara di gyud kayo mo sa Muklik. In fairness kang Catherine Lugar o kang Daniel Padilla, puro ba sila star. Pero feeling mo guna ko maradili kay alpha si Katniel, si Catherine Bernardo. Baragahulat na siya, di siya ingon na ka na ba. Pero tanawa, kasagara, ano man, pag ang both sides man goodbye, lucky, parehapon mo ka ng gusto mo, apat ka ng alpha ang dating, baka ng ako gyud ang mauna, puro mo lion o puro mo agila. Diya o siya'y mag-clash, brad. Mo nang kasagara gyud ang mga sikat na artista, tanawa, asa ending magpakasal. Dito gyud sa mga non-showbiz. Nangi. Those boyfriends, or the other way around, those girlfriends, nga willing mo bit-bit sa sinina pag naigig. Pwede. Those people nga kanang okay ra ko behind the camera, okay ra ko pa PA ko sa akong partner nga mas taas. Kay mo lagi na siguro mo na lang nga opposite attracts, di man po na opposite ang tawa na, pero mo lagi na ang comparison ba ninyong duha ba? Kaya mag-pressure man gud kung kamo duha. Artista tama. kung artista naman natong gistoryan pod nang pressure kayo kamo ba duha dapat na ginapanindigan nga karakter, so Correct. dapat dili gid mo paubos gid. And always remember ang mga sweet moments, ang mga romantic moments dito nagakahitabo sa kanang mga wala na igatan-aw. Kanang behind the scene. Di ba? Remember, sa himong hosting, buta to sa himong hosting, 2 to 3 hours himong hosting. As ang character ka sa himong pagka-host. But remember, diya gaka-develop ang mga memories and romantic scenes sa mga pagbiyahe, padulong sa venue. Pag-prepare. Or right after the show. Siya mo'y ni-arrange, siya mo'y ni-trapo sa imong singot. Siya mo'y nag-prepare. Then right after shower, di ka mo ang nasa room. Ana. Because it's always, ingala ang may tabo, Brad. Yes. Times nga, bisa pa kung sa kataf ang unsa ka tao, pagkapoy siya, and there's someone there nga, moalaga, nasa imo dito, musabot sa imo. Kapawala gid. Remember, like for example, ikaw pressure kay ka sa trabaho. When you go home, nade imong partner, imong wife nga maminaw lang sa imo. You're already fine. Okay na kay ka, bay. Problema nimo, problematic ka, istorya ka, pag abot si mong asawa, problematic po siya, nasa ko'y problema. Puro mo problematic doha. Nakarelate ko ginana. Ay, lokong, di ko Marag si Emily magod kay expressive man siya. Ay. Siya istorya. Ako nakita nga mas talkative man siya. Sabi, tabian mo ito, siya istorya. Sa ko lang kay, syempre, wala mo siya lain mukha nang mapawangawan sa iyang kwan ba, especially sa office, ano. So, sa kuwa ang kwan. So, yung mga kasuko, sa kuwa, gano'n ko sa mukha, kaya so, ikaw mo'y absorber? Sa kuwa, ka-absorber ba din, syempre, ako, na po na problema. Pero di na ako gina-share po siya, kaya di mo gusto nga maduwagan pa din yung problema. So sa mukha, pero kadugayan, ma-observe mo din, syempre,
imong tolerance bitaw kay kataas pud ba. So okay na nga kadugay na, okay na ni paminaw na nako. Remember, kani si Juanito ang iyang asawa napon sa City Hall. Kaya remember ka to nakita mi ninyo sa Summer Samuel itong sa nga kuan kanang Nga kabulo mong lakaw-lakaw. then feeling ninyo nag-away mi Naglalis mo. Pero normal to nga kuan sa mo, normal to nga. Tingala ko kay iyang asawa, do di man lang mo madunggal ng conversation kay naman mi sa inside sa stall o sa katong Coffee shop man to, di ba? oh, adi bro katong sa camera, maligay camera. Okay. Tapos nakita ta mo so glass ra ko makita mo tanong mo. Asus, grabe gyud ka pangunot og agtang ni Emily mo istorya sa imo ba no. Lala nag-away man siguro ni sila. Pero normal ra dito. Normal. Ina na siya may istorya doon. Expressive. Expressive. So, Baraga sumbong siya sa imo. Oo. I think mo sana akong na-miss nga for the longest time after si Mrs. nga nag-resign siya sa call center nga sige na siya nasawang kiliran as my manager. Siguro mo sana ako nakita lang nga disadvantage nga kung sige mo uban. Kay if na mo'y problema sa workplace, pag uli ni mo sa balay, madala ninyo yung problema sa workplace. I think mo na isa sa ako nakita nga disadvantage. Dagay mga tanas ako ang say disadvantage o guan. Well, I love it nga magsige mo uban kay at least lugar why problema. Pero at least well everything naman ginay morag consequence or disadvantage nga morag ang dating kay for example na uban sa work gikasapan siya silang bossing ana-ana at least pag uli niya na siya wife nga nagluto o sa problema so maminaw siya sa imong nga side. So what happened day unsay problema nako na yeah okay ra man kuan lagi nganing naitabo ana di at least imong wife maminaw ra mao ba ano nga ana man pod ana di ba so mapahungawan nimo. Ang problema kung uban mo sa workplace or for example kami uban mi ni Mrs. Kung medyo mag-away mi naglalis mi diri or nami kabikla madala gyud na sa balay. madala gyud. Buto tanan mga kuan dia mga Sawat na kung kuan kung okay nag para mo vibes ba kanang o yun mo sa komento inyong mga opinion lagay kung pareha mo opinion lagay pero kung di opposite ganay mo basta lagi damay tanan. Pero ang nakalami lang pod kay sa pila ray pagtanday. Pagtanday nimo nga wa na kay brief. Ita ang ending na niya. Mura na rin nakalami niya. At least ako, di sa ko ganahan yun nga mo abot pa og mga pila ka diskay. Para na ako bitaw. Nga ginagmay nga problema, tamo abot bitaw tag 3 days, OA rasad. Para na ako. Pero okay ra nang at least, pinaka at least mga 24 hours. But at the end of the day, dako ba na nga itanday ra na. dako nga advice bitaw kanang ay effective nga ba yan dili pa ugmaan ang problema. Yan. Away. Pero sud kina ba usahay kanang o di naki mga times mabot nga. Mabot sa mga maugmaan gid kay nagi mga problema nga maugmaan. Kaya say labi na kung parehata do ka nang ma-pride baka nakabalugi ka bang ako di manggi ko sala o. Ano ako lugar magsuri nga dili man ako sala di wala may ana tag isa pod. Ay agas di na ko na sala kana. Medyo dugay ta dia mag-ano. Pero ang style ninyo dia magbitbit mo Biramax capsule permente ano kasog kuan away mo oh. Tumar kag Biramax capsule daan. Mugahi man na. Imo nino sayang kay niyo. Ano bi usaw mo na to niyo? Bi ano. Mo na akong tips sa inyo ha. Pag medyo away mo misis, mga 1 hour prior to kan, Biramax capsule mo, Biramax coffee. Kung saan man nimo pagpainom siya, gusto ko dapat siya apil siya mo inom. Saan man nimo nga di mo siya ganahan. Ayo, ikaw na lang. May magunang babae kay wa may kuan ra man na siya. Enter the Dragon magulat naman na siya. Do depende na rin sa imo yung saan nimo pag kuan kumbati para maganahan sa kadugayan. But anyway, so again, sa tanan mga press sa sitwasyon, to wrap up this, press kang Nas Daily. Kung namo iyan nga sitwasyon, well, mo bitaw nang giingon nga mo nang moagi gyud mo og uyab-uyab. Because di man gyud matest ang kuan. Maybe ka na sila karon ma-pride na but eventually mingaw po na sa usa to ta kung for example nagyud po love. Nagya na ako para nako moagi gyud ang relationship sa ingana. Labi na kung napa mo bata-bata pa mo, napa mo sa early 20s, bagong graduate baka mo. Kana part yun na sa inyong relationship kung kamo mag-uyab tapos namo sa mga early 20s pareha mo nga mga bagong graduate bago pa lang nakakuan bago nakatrabaho o i-assume gininyo na nga magina na ginay part sa medyo part yun na sa medyo rocky road samot pag yun brad ko ang manager sa imong nauyab nga babae medyo tisoy-tisoy pod tiyan na ta medyo ulitaw pod ta murag mo action pod og kanang
Action sa dog, action langkat, di ba? Ano? May mga pinana. Pero, muna akong giingon nga, lahi na po na siya nga topic Lahi, atong lahi, istoryahan lahi. mga igala. It's either unsaon nimo pag-refuse office mate or unsaon pagputol sa relasyon sa office mate or ugsaon pod nga dili kayo ma-hurt sa pagbalibad sa imong office mate nga ang problema siya pag yun imong immediate superior. Diba? That's another topic. Pero ako again, kung akong utrohon, kung kamo na mo karon mga fresh graduate mo, barang bago pa lang mo, andaman yung kagalingon, medyo dapat shaky siya, na. dapat tama ba i-anticipate na daan yeah. na kinana may tabo. Yan ang may tabo. Ay lang po niyo wala, at least na po may mga once a week yun na mga dating. Ay yun na i-take for granted. Tinod. O kapila na naitabo sa ato, di ba? Kana bang usay magbalik-balik na o si tawa na balik-balik na routine na mo sa ni usa ka tong kadlukan kay basi magplato na murag wa na may excitement. Sometimes imo mo guna siyang kwan nang i-break ba. Murag icebreaker daw that kumbaga. Na Yeah. i-break gyud mo na naman gyud mabot yun ang time nga maplato pero i-break di mo kadyot ba. For example once a week maglag mo out of town or sabay Mo na mo plano. problema sa mo sa una college pa mi nga wala pa may Facebook sa una, cellphone raman. So nabugnaw pag abot sa bakasyon kay wa may kita-kita. Oh. Landline Landline ba gid eh. Oh, landline pa to sa una. Tadi man kay ka makatili babad kay dudaan man kas nanay ana. So wala, nabugnaw, wala na ganay. So nakipagbulag si Lingling sa ko. Oh. But eventually siya ra kay puy nagpadalag sulat kay di din niya kayang nga mawala ko mga gal. So dito fast forward tulo na mong anak karon o mo graduate na mag junior high na ang akong eldest. Junior high, senior high. Grade 11 pa man siya. Now junior high. O di ba? Ganun lang ang mga buhay-buhay. So andam-andam mo. So kung namo sa mga medyo shaky, kay mo padalos-dalos sa inyong mga desisyon. Inyo lang kanang ginawa. Tapos medyo ay lang pod kayo pod kay pag ganang gusto gyud nga nay attention. Pero at least pag kamo sa boyfriend, at least bigyan mo naman ng at least once a week pod nga Balance. I-balance yun. Kaya baka na-over lang kasi sa imong pagkagod diha sa imong career diha. At the end of the day, kailangan kayo puntang mga partners, brother. Dagan salamat. O naku, igong oras, that's 30 minutes. Dagan salamat sa iyong pagpaminaw sa Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok and Juanito. Yes, Please, thank you. Paki-follow si Juanito sa iyang Facebook page, Juan Photo, no? One Photo CDO. Kung inyong i-search kay One Photo CDO. Anay CDO. Pero Juan Photo akong CDO. page gud is One Photo lang. On photo lang. Okay, ana lang para makabalo mo or just in case na mo yung mga birthdays coming. And salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.